Kinsay mga dibutar nga taga Davao Region sa pagka-speaker sa inyong idol nga si Martin Romualdez, magkakasama mga dibutar ha nga subli nga i-instalar pagka-speaker si Martin Romualdez. Sa Davao de Oro si Maricar Sabura nibutar. Si Jong Sinisa nibutar. Sa Davao del Norte si Oyuoy nibutar. Nya sa 2nd District magkakasama sa Davao del Norte sa Nagdamayo nibutar. Davao del Sur may buntag diha ni John Blanco. Board ang imuhang kontra pagka-kongresista board si John Tracy Cagas nga naka-bit-bit og 157 million. Butar oy. Butar Tracy. Ayo magkakasama gaboy-boyon. Davao Oriental si Nilson Dayangirang, si Junior Butar Junior ay 2nd District magkakasama si Chino Alvario Butar. Bawdi representante gikas Davao Region magkakasama nga diboto sa speakership pagbalik pagka-instalar pagka-kongresista or ingna to magkakasama Speaker of the House ato magkakasamang idol nga si Speaker Martin Romualdez. Human nga inyong nabati kagahapon ang State of the Nation Address ni Pagulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa man magkakasama inyo ang grado gato niya o sa man to visible ba to? May bukog ba to magkakasama? May unod ba to? Ang iya magkakasama ang sunal kaghapon? Kay para nako magkakasama natapos magyan ako paminaw ang iya magagipanulti murag ang tinuod magkakasama ato sa iyang gisulti magkakasama kaghapon akaturag yun magkakasamang siya niingon nga ang resulta sa eleksyon mao'y timaan nga ang katawhan wa pagyod masatisfy sa serbisyo sa kagamhanan. Para nako marag ito'y tinuod ba? Sa iyang gisulti magkakasama nga ang resulta sa eleksyon midterm nga nangaparot magkakasama ang iyang mga manok. Bauto magkakasama itimaan nga wa pagyod magkakasama matagbaw or wa magkakasama mauyon ang katawhan Pilipinhon sa serbisyo nga dapat angay nila maangkon gikan magkakasama sa panggobyerno ubos sa iyang liderato. Marag ito magkakasama para nako itinuod ba ha? Ito kamo magkakasama o sa inyo masulti